Dakong pangutana nga hangtod karon magluha akong mga mata. Wa ko kahibaw, uyab pa bata o buwag na. Sa imong pagkawala, nganong wala man lang ka nagsaba. Sa imong mga pahiyom ug katawa, wala man lang kami ingon nga mao na to'y kinalasan nga makita ti ka. Mura man kag aninong milabay. Nananghid unta ka na sa relasyon nato ikaw mo pahuway. Gihatagan man unta ti ka gugmang ti unay, pero gibalos mo sa akua, gugmang giatay. Sayop ba nga gihigugma ti ka? O masayop ka kay gibiyaan nimo ang tao nga unta ampingan ka? Sayop ba nga gitarong ti ka? Nanong maura man ni ang gibalos nimo sa akua. Sakit magantos, labi nag-agong dughan, grabe kapitos. Di man sad ko ganahan nga sa imuha akong gugma ipamugos. Kay ang tinuod nga gugma, dili angay ipamugos. Gibiyaan ko nimo guhay pagduha-duha. Gibiyaan ko nimo nga muratag way kaaging duha. Dili man ko iro na pwede nimong biyaan. Ug kanusa gimingaw ka, pwede na nimong balikan. Kabaw kong sakit kaayo ang tanan, pero sa imong pagbiya, ako nakamata sa kamatuoran. Imong eksplanasyon, wala na ko nagkinahanglan. Kay sa imong gibuhat, ako gayud nasakitan. Nga imo kong gibiyaan, ngulay saktong hinungdan.